hapit na mabalik ang Ginoo. Kuya, dugay pa man kaayo na. Sige ra na sige ingon nga hapit na mobalik pero hangtod karon wala pa man gyapon. Kunguta na, pila ka adlaw sa Ginoo ang 1,000 years? Di ba? Isa ra ka adlaw. So unsa naman karon? So 2025 naman karon, so 2,000 years, duha na ka adlaw. So mao nang hapit na mobalik ang Ginoo. Ang pagbalik sa Ginoo sama sa kawatan. Na ikaw mismo dili ka masayod kung kano sa siya makaabot do kano sa kakawatan. Walay bisan kinsa nga nakabalo sa pagbalik sa Ginoo. Bisan ang tao o mismo ang mga anghel sa langit, mismo ang anak wa kabalo, kundili ang amahan lang ang nakasayod kung kano sa mobalik ang Ginoo. Walay nakabalo pero naay timaylan. Unsa man? Unsay mga timaylan sa pagbalik sa Ginoo? Gira, bagyo, linog, mga katalagman, mga kagulanan. Kana bitaw mga wala nay mapalit, wala nay bugas, damaw na nang timaylan nga mobalik na ang Ginoo. So unsa may atong buhaton? Duol ta sa Ginoo, mag-ampo pirme og maghinulsol sa atong mga sala. Kung ayaw na biliki ang mga naandan nato mga masala ug pagbago na. Pangandaman nato ang pagbalik sa Ginoo kay daghan gyud mga panghitabo nga dili nato gusto. Nakasulat na kini sa kasulatan sa Biblia. Pero kung naa kay Ginoo sa imong kinabuhi karon, dili ta nga mahadlok ka. Kay naman kay Ginoo.